Jinggoy Estrada na priso na. Duha na kamembro sa majority block sa Senado ang nangalagas, samtang ang minority block nagpakaron ingnon nga limpyo tungod kay sila ra lagi kuno ang nanunga sa sesyon kagahapon sa Senado. Ang pangutana, kinsa kay isunod og papriso? Mayong adlaw mga katawhan, ako diay si Mads Keeper ug karong adlaw atong hisgutan ang lain na pud nga movement sa Senado. Pinaagi sa panguna ni John Vic Remulla ug ang blessing gikan sa kahitasan, blessing sa tao nga itago lang nato sa pangan nga Baby M. Medyo tensyonado kaayong nahitabo nga tinubagay ni Senate President Alan Peter Cayetano batok kang John Vic Remulla kagahapon. Pero usa sa nakakuha sa akong atensyon kay ang pag-ingon ni SP Cayetano nga sukad pa sa panahon ni Cory katong giaresto si Juan Ponce Enrile, karon ra kuno ni taybo nga naay ingon ani nga pag-aresto sulod sa Senado. Tungod ni ana, ang mga basher naglumbaan na yung birada. Unsa na lang kuno tong nahitabo ni Dilima og Trillanes katong gipang-aresto pod sila sulod sa Senado. Para sa kasayuran sa tanan, managlahi kini nga panghitabo. Sugdan nato ang explanation sa gitawag nga separation of power. Ang atong gobyerno nagtindog pinaagi sa tulo ka haligi niini. Gihimo kini para dili makontrol sa usa ka tawo ang tibuok nasod o gobyerno. Ang una gitawag nga legislative or lehislatibo, kung diin naadiri ang Senado, mga senador ug ilang main function kay magsuwat og mga mandato ug balaod sa gobyerno. Sunod ang executive or ehekutibo. Mao ni ang domain expansion ni Marcos, mga kapulisan, CIDG, NBI ug uban pang nagkupot sa pag-enforce sa mga rules sa atong gobyerno. Ikatulo ang judiciary or hudikatura. Mao kini ang hugpong sa mga korte, mga huwes ug ang Korte Suprema mismo nga nag-interpret sa atong mga balaod sa nasod. So kaning tulo kanahisgotan nga mga haligi sa gobyerno, gihatagan ni sila og patas nga gahom sulod sa nasod ug sa gobyerno ug naglihok base sa ilang tagsa-tagsa nga function sa gobyerno. Karon mabalik ta sa giingon ni